Hi guys! Ang usa na ko ka-favorite nga pastime is mag-istorya og about mga wakwak, mga engkanto, mga dili ingon nato. So nato istorya sa akong mama. Giistorya pod ni siya sa iyang nanay, sa akong lola, Nanay Maring. Sa una pa pod ni siya dito sa isla sa Libuak. So, kana sila si Richard Beldas Antalian, sila Sir Delphine, Irish, mga kaila na ako diha sa Libuak, Surigao City. Kahibalo gyud sila about ani. So, ingon pa sa akong mama, na daw to sila ig-agaw. Tawagon na lang nato siya sa ngalan nga Mario. Si Mario daw sa ilang lugar, ilado gid siya nga hilumon, nga itsuraan, gwapo. Nya mananagat si Mario. Nya gagmay pa man daw akong gagmay pa akong mama o akong mga angkol sa una dito. Kana daw si Mario naibgan og dili ingon nato. So, tingala daw kuno ang mga silingan nila dito sa Libuak kay pagmamasul na daw, mangisda daw si Mario. Kada uli gyud, puno gyud iyang baruto ug isda. Unya ang uban nga mga kauban niya, walay sulod ang ilang baruto, wala sila'y dala nga isda. Pero si Mario, every time mangisda siya, kada uli gyud naagyoy sulod iyang baruto. So, nabaniog na dayon si Mario nga naay iyang nangulitaw sa iyang engkanto. Usa pa pod si Mario, masking pila ka adlaw dili daw to bati og gutom. Kay naa daw bulak nga gihatag sa iya sa iyang uyab nga engkanto. Unya simhot-simhoton ra daw to niya. Dili daw bati og gutom si Mario. Hangtod to nga nabaniog na siya, wala murag lag normal ana. Pero one day wala na nakauli si Mario sa ilang balay. Nabalakan na yung mga parente, sila mama, nabalakan na. Unya, na-discover nila, dito dahi si Mario sa kadto bitong na ay langob duol sa ilang balay. Dito siya, na dito yung baruto. Pero si Mario, dito na nakita niyang patayng lawas. Matud pa sa mga silingan, sa mga katigulangan, gibawi na daw siya, gidala na daw siya sa iyang uyab nga engkanto. Ang kadudong patayng lawas ni Mario, kung lukaton daw to sa iyang lubnganan, bani na lang to, kay gilamat daw sila sa mga engkanto. Kay mao daw na pag naay manguyab nga engkanto, pag mamatay daw, actually bani na lang ang tuwa dito sa ang gilubong. So, na siya ang istorya ni Mario. Kung aduna ko mo'y komentaryo about ni Ana, pero kana dili Mario ang iyang tinuod pangalan. Istorya lang ni nga to. Og daghan pa kog istorya about ani. Plano gay na ako ni siya isulat, pero mas maayo man po dinhi na lang sa YouTube. Kay para makita pud nako, madungog nako. Say kapoy na pud isulat, no? Kapoy na kay akong kamot. Mas maayo ni madungog unya mo komentaryo mo, basig na apod mo'y istorya nga parehas pod sugilanon, parehas pod parehas ako kay kaning mga legends about mga engkanto, mga wakwak, mga dili ingon nato, daghan ni sa Pilipinas, no? Kanang mga 13 dughan na nga mga istorya. I'm sure naapoy inyong istorya nga kabahin ini. So, mao kadto, may gabi
ugma na pod ang uban pa nga mga istorya.